Saan? Sir ka uli pa. Overall man ako no. Ako motor. Magi diari tama ng gasolina. Gahap. Ano korta? Wah, usa may kortaho na to. Lakaw ko buntag ani. Ano sa mga taon? Ako na ko to ay. Ka bayad. Uy. Ino sabto gid mo gid. Istinga sa na og lakaw ko. Kadlaw. Bahala ko niya. Amin, be bless papa. Bless. Bigyan ni bunsil. Bless pa bless. Bless. Lagyan Amin. mo kanimo bunsil ka ha. Ito dahil ano mo nag-agina mo to. Ako ni baligya lagi ugma nya usa may ako kuan na lang to. Kuas motor. Ay, kamo sa to oy. Maglakaw ko. Lakaw ko mo ay. Sa kinabuhi ay. Uy, Para kasi dud ay. apa lagi sweldo? Huwag ko ito ilang milisan niya. Mangyapo yung kwartas na. Kuha ko nung isa yung banang kwarta. Mga halin. Pamahimo. Da, kanang tawangin ana di mo ginapanguwang. Kung gusto lang ako, o padagan nire. Di ang tamas babaw. Pagin na kadago dulog. Di na. Sore. Dud na nimo. O ito, ito di kasada. Doon sa bahoan. Kwarta. Ito kinabuhi. Alasan na. Bungal ito. Guliting hawak. Tinga bata oy. Ipanood ko na doa ani mo dong be. Panood na be. Isod na sa doa sudlanan be. Ani diri atong baba parihara. Piang jud. Ipalit mo nga doa na. Muwagtang lang sa natin eh. Maun. Dai bungsi bito di pati bag. Ida tataniya ganin nagagi niya karon. Uy, Sila dito ni ato. Atos demolisyon. kinsa? Sila kuan ere. Tawag to. Ako sila brunsi dagan. Ay ambot. Ay. Ang sarap yun ng tigo, 100. Kuya tanang huwag ito. Sabi diyo, 200 ganito. Ini imo ipatubi lang sa mga. So, what's up guys? Dapat ako guys. Sus, kaluyan yung ginawa akong motor guys. Naka abot gid diri sa muang dapit. Nga mao gyud pag sagkam sa gaon manigikan sa sudlon. Padong diri mao gyud paglusa diri na sa balay na padok yung ako ang motor. So, kaluyan gyapon ginawa nakaabot ko. Ako pa tudtura ba. So, mga ugma siguro. Kuanta, lakaw siguro ta. Suwaya na itong lakaw. Gikan diri sa after Banika diri sa Lahog sa BSP. Lakaw ta pa doon sa North Reclamation area das Mandawi. Testingan na naglakaw. Ang testingan suwayan gyud. Nganong testingan nga nakalakaw mo sa una di nga. Pila ko kabuan naglakaw. Kuan. 4 kabuan ko naglakaw guys. So, muna ako ang kuha sa una. Ako suwayan ron og lakaw. Diba na? Wala nung kwarta pa. Bam. Ang kwarta. Agay. Nagpa. So, mara na guys. Ganihan ta guys. Nang huwam ko dito. Kwarta sa kong hulman niya. Marag balibaran mata mo tong aton lang ipugos ang motor og kanre kanang dadere nya ako ba kuno huna ba ganiha unta ko willing dito sa trabahoan naglakaw ko
Maglakaw ko, nagkarsunis mo ko, lisod kay Bikang. Sa man diin may karapyo mo ani. Magnet mo na. Ay ko patakag-butang sa mga Ako mo nagipaduaan, Dudong. Uy. Ay, manang padua. Ano ikaw kamo ko yung anak ka uno na. Gusto ko sigang mata anak. So, rin tanan guys. Shout out sa tanan, may gabi eh. So, antos lagi ta sa tuwang kapobre. Diba? Bye-bye. O, may gabi eh, ang tanan. Bakit mo? So, sa di pa na ako tapuson guys, na ay mga shout out na to. So, na ako dali karon sa mga kadong namin maghigda-higda niya. So, di pa na ako humnon ako ang video. Basa sa tag shout out sa atong mga mga komentator sa YouTube. May ngitas ko diri og kuan. Ako screenshot gani ha dali na man. Dara. Diaras gallery. Asa naman itong screenshot ni. Dara. So dara, kita na ako guys. So shout out ko ni Juan Marlon Palma. Sending support idol, shout out upload na shout out na ka from Kogon Tuburan Cebu. Og ni Kuan Tingran Vlog. Og ni Atian Vlog. Og ni saba ni Monica Igay. Monica Igay, shout out yung tanan dia. Hoy. Ug sa gusto mo pa shout out guys, bisag ako ang vlog mo. Puro ra gini personal yung kayo niya, mga pinobre ra sad kayo. So comment lang mo dia sa ubos kisay mo pa shout out. Diha sa YouTube tamag masa og shout out dili sa Facebook, di ba? So salamat kayong tanan og amping tang tanan bahalang nagkapobre-pobre ta, nagkalisod-lisod ninyo tag maayo. Amping ninyo tag maayo, magmaninguha tag maayo, di ba?